Ano? Pang kinalay, tabang din mo na kung ding ang kanigil follow lighten, kaloy pan dahatawin. Tugayin kyo anong yung gelji kaji yung ketapon kang doy lain. Kagelji ting lagyo kung kaado duhi kakel lagyo yo kilung silo tawin. Kiniyaw na lain ni ga samon siyong kehapon. Say nung penso kanu ko magyo na sa te tamta ko na laibin. Til niyaw cha lang linong la kabol kham kazo kham ba. Ikito to diwin nang malung niyaw dong ding phong ti me. Say ding tam yung kehapon san chu ki ho san tan ti. Ting la lối ho to pun khu nong na kan ni me. Say unlal agol ngai ho ama chung sa nga ngai thut nau holim na ho le un hun ho an nei zai to kin honin